bakbako na to ning semento mga igsuon. Tanggalo na to ug tanuman na to og kahoy aron mubugnaw ang palibot sa atong balay. Salamat sa Ginoo sa adlaw ug kinabuhi niya ginahatag sa tuwa. Sa kinabuhi usahay na maguba. Kay tungod wala nato giuban ang Ginoo sa atong mga plano. Aron kita maging successful sa atong kinabuhi, ato ang ubanon ang Ginoo sa atong mga plano. Let us invite the heavenly wisdom aron igiya ta niya sa maayong direksyon. Direksyon nga ang Ginoo maghatag sa tuwa nga aron kita madinaugon ining kalibutana. So ang Ginoo ra gyud ang atong dalangpanan ug atong duolan. Kay siya man ang tag-iya sa tanan, tag-iya sa atong kinabuhi, siya ang mas nakabalo sa ato ang kinabuhi. Kung duol sa siya sa mohatag og tamang direksyon og tamang panghuna-huna. Kay kung wala siya, pakyas gyud ta. So duol ta sa iyaha, iduol nato ang atong plano sa iyaha. Kay ihan ay lang gyud na niya aron kita malampuson kining kalibutana. Og salamat mga igsuon sa pagtan-aw kani nga video.